Once again, good morning. So our gospel this morning reminds us to listen and obey the very word of Jesus. So the word of Jesus is our life as believer. So wala kitay lain sungdon isip mga katawhan sa Dios ang pagsunod sa kabubuton o ang pagpaminaw o pagsunod sa mga pulong sa Ginoo. Simple ra kayo ang mga pulong sa Ginoo. Ug tungod sa kasimple, tungod kay simple kayo, dili na ta mosunod niini. Dili sa dingon nga disud sabton, simple ra kay instruction, ang problema ang atong pagsunod niini. One of the very works of one of the ministry of Jesus is to heal the sick. So in our gospel, Jesus heals a man who was suffering from dreaded disease. So kining leprosy, sangla. Because this man begged him, so nagpakiluoy man niyang usa ka sanglahon, o gikaluyan siya ni Ginoong Kristo. So, human siya naayo, higpit niya nga gipahimangnuan kining tawhana, kining tao nga ayaw gayod kini ipanugilon kang bisan kinsa. So muni ang instruction ni Jesus Christ sa maong tao. So simple ra kay ang istorya og sayon na kay sabton nga ayaw ipanaba-saba ang gibuhat niya ngadto sa usa ka kini ang sanglahon. Og gituman ba sa tao ang giingon ni Jesus Christ? Sayang simple kayo nga instruction nga ayaw isulti ang akong gihimo kanimo. So, ang gihimo sa tao, sukwahi sa gisulti ni Ginoong Hesukristo kaniya. Imbis nga ihilom, iya na hinoong panabi-tabi. Yan ang gibandilyo sa katawhan ang nahitabo kaniya, ang pag-ayo kaniya. Hinoon, tungod tingali kini sa iyang pagka-overwhelm ba, sobra nga kalipay. Sobra nga kalipay nga iyang gibati sa diyang naayo siya. Kay kinigong sangla, wa na magini kayuhan, hangtod na gini sa ikamatay nga sakit kining sangla. So, during the time, so basi na overwhelmed siya sa iyang gibati, mo nang iyang gipang kini ang sangyaw nohon kini ang nahitabo sa iyang kinabuhi. So mo ni ang usahay kanang overexcited na ba? Naay mga butang nga nakapahatag nato og kadasig, kalipay. Og tungod niini ato pong wala po nato nasunod ang gisulti sa Ginoo kanato. So usahay mo ni atong bantayan kining atong pagka-overwhelm sa kalibutan. Ng atong kundragod kalibutan man. So munang masubrahan ta sa kini ang mga buhat sa kalibutan, masubrahan ta sa kalipay sa kalibutan, munang usahay nga mo sukwahi ta sa kabubuton sa Dios. Atong hinumduman kanunay nga kita nga mga katawhan sa Dios, dili ta angay o dili ta kini ang angay nga mo palabi sa kalibutanon nga mga kailibgon. Munang atong himanan isip mga Kristohanon. Sukwahi ang iyang gibuhat sa gustong ipabuhat ni Ginoong Kristo sa iya. So wala siya magtuman sa pahimangno sa Ginoo. So sa hungingon gay na tingalit na overwhelmed siya sa kalipay. Og nagresulta kini sa dili maayo nga bunga in the ministry of Jesus. So tungod niini dili na hinuon maka pasaya-saya si Ginoong Kristo sa pagsulod sa mga town tungod kay magpunsisok man ang mga tao pagduol kaniya. Og nagpabili nilang siya sa mga deserted places, sa mga awa-aw nga lugar. Apan bisan pa man ini,
daghan gihapon tao ang niduol kaniya. So sometimes usab sa atong kinabuhi, makaingon ta sa atong kaugalingon nga okay ra ang atong ibuhat basin tuo dili mao ang ipabuhat kanato. So na mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga sa atong unahuna okay ra buhaton kay mura man sa dig makapahimuot sa Ginoo sa atong kaugalingon lang. Pero nasayon na tadaan nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. Pero tungod lang sa atong pagka-overwhelm, sa atong pagka-excited, pagka-kabaton og kalipay, atong mabuhat ang dili angay buhaton atubangan sa Ginoo. We are in the point of assuming. Kusog kita mo assume nga kini ang madi lagi masuko ang Ginoo. So assuming ta nga makapahimuot sa Ginoo ang atong gibuhat. Himuon natong okay ang mga butang nga dili okay atubangan sa Ginoo. And this bring destruction in our lives because in the first place dili gyud makapahimuot ang hard-headed before the Lord. So dili gyud makapahimuot sa Ginoo ang paggagahi og ulo. O kini nagdala gini og destruction. Kini ang kalamidad sa atong kinabuhi kung atong buhaton ang sukwahi sa kabubuton sa Dios. Like what happened in our first reading, nga gibuntog sa mga kaaway ang mga Israelita bunga sa ilang dili pagbuhat sa kabubuton sa Dios. So nagtuo sila nga ang Ginoo dapig kanila mo na nga daghan sila mga gibuhat nga dili maayo atubangan sa Dios. Ug nagsalig sila nga kanunay labanan sila sa Ginoo. Apan ang naitabo gitugyan sila sa ilang mga kaaway nga mao mga Pilistihanon. Bisan unsang ilang gibuhat, gidala pa nila ang sudlanan sa kasabutan, the Ark of the Covenant. Pero sa gihapon, gitugyan sila sa Ginoo ngadto sa ilang mga kaaway. So mo ni ang kini ang fruit sa atong kini ang paghimo sa atong kaugalingong kabubuton. Ang dili pagbuhat sa atong angay nga pagabuhaton isip mga Kristohanon. Labi na sa atong mga ministers nga kinahanglan gyud nga atong puy-an ang pulong sa Ginoo. Dili nato kini ang unya-unyaon. Dili nato kini ang baliwalaon ang pulong atong nadungog. Kay kini naghatag kini og kini ang tunglo kung dili nato ni tagaan o gibugaton sa atong matag kinabuhi. Katalagman gayod ang dangatan kung atong pagabuhaton ang kini ang supak sa kabubuton sa Dios. Daghan kay tag mga palpak at tubangan sa Ginoo. So sa usa nato nagay palpak wa mangay kitang tanan napaman sa kalibutan, so subject ta sa kapalpakan. Mao nga ato usab nga gisinati ang bunga sa atong mga palpak. So kalisdanan ang atong kini ang hayaguman. Apan bisan pa man ini luyo sa atong mga pag-antos ang bunga sa atong pagagahig ulo. Ang good news nini nga Ginoo andam kanunay sa pagdawat kanato. Andam kanunay sa pagpasaylo kanato. Andam kanunay sa lukat kanato sa iyang pagkamaluluyon. Tungod kini sa iyang pagkamaluluyon. Bisan pa man sa mga kagahi natog ulo, pag sige natog supak sa iyang mga sugo, sa kanunay siya manggiluyon. If we have
a repentant heart. Ang importante lang nga makabot tong taog kining kasing-kasing nga mapaubsanon. So kinahanglan nga sa kanunay kung makasalata dili gid ta motalikod sa Ginoo. Kung dili kanunay tang mudot-dot sa Ginoo. Mao ra gid ang atong mahimo isip mga alagad sa Ginoo. Kay kaluhaan man gid ta og palpak, so ang atong himuon nga dugangan nato ang atong pakigrelasyon diha sa Ginoo. Mao no ang ebanghelyo ug yang iyong tanan sa pagpalindot.